Biskot. Nakuha na siya saging, guys. Sus, wag na ako na. Wag man diit. Nara, nakakawat na siya og saging. Tura. Iya nang gibit-bit man niya. Dali kay naa nang tagya saging nagdalag lagaraw. Assistant. Agoy wa na. Sipian ang dua pa. Ikay panggin. Ta! Ngawat siya saging tao. Timan ilan kanang naibackraw ang kwan. Yang short black and green. Dira ang asawa sa nangawat og saging. Lipayan ni nang kakawat og saging. Una pa lubi guys. Ngawat pa siya lubi guys. Ay, tag-iya. Okay, wala dirang tag-iya. Ala, ni ulan na jud. Puryayo sa gulan. Maawa ka naman sa amin. Wala pa tao naluto ang manok kayo sa gulan. Kayo magluto sa manok. Usa pa mi mang ariya mig agawid Jensan. Men? Men madisyak na ka. Di siya kakawat. Men manong, madisyak na kakawat. Diyan, nagpakas na banger. Ma, siapa ni mo? Kadali naman. Sao na ito pagpamuto nga ni nga, wala man dire mo nagkat-kat sa lobe. Ma, Nagsakit man daw yung itlog. Maglaway ra jud may aning lubi, guys. Asa po doy. Tag-azga-azo. Dito sa kabilang banger. In the right portion. Ara ara lagi nubo ra lagi nya ikaw kat-kat. Halam na. Daghan na po mga riders na ngagi guys. Dito sa ubos, dito nga part guys. Dito man ang dalan dito. So, kasaman? Kanang ano sa babaw-babaw kanang tulo. Guys. Oh guys. Oh, guys. While waiting sa pag-ihaw nila dito manok dili sa dili ni among paya guys. Dali lang guys. Payag ni sa Dali pamangkin. lang sa guys, murag na maak guys. Ako pang arrange guys. Panindot sa kuan oh. Sayaw daging. Oy, nag-short to ha. Short Noon to sa guys. maning noon sa manis Bisayang kulot oy. Lami ka diri sa bukid ba? Nice. Turang isa ka kuan. Abi na guys. Nagulat pa mi Pagwapa sa si manok Bisayang kulot. guys. Don't forget subscribe my YouTube channel. Bisayang kulot. Nagpakyut. Ayaw ko. Nagpakyut. Dugay kayo na luto ang manok. Gaya luto sa manok koy. Asa man na ada dira ka. Dudong! Simbak ko lang maligdan ka drag bato. Where is your itsumiring ko ay. Ha? Dong! Ay naunsa vlog mo ano ko di siya nagpicture. Uy. Vlogger nga gamito ay. Dura, muna among kuyog nga diwindi. O muna among guide, tourist guide. Diwindi! Oh, muna diri taga diri na siya mo sa bukid. Muna among guide. Kuan pa na siya. 5 years old. 5 years old guide. Ato dito sa taas pangita tong unggoy, imuhang pinsan. Abot na magbabaw. Wala niya gamit yung kuan sa iyang papa. Wa pa na naluto dihang manok?
Lagyan mo ng papaya. Hil pa ni Ronnie. Uy, hil pa. Kurya ulan taon, murag isugod mo tarit eh. Kini diri guys, sa akong gibarugan, payag ni sa akong pamangkin. So to ara among payag guys. Diri mi standby kay. Naong ito dito sa pikas guys, dami kong kag manok. Ulay bisog diri. Ay bisong. Oh, muning mansion sa akong pamangkin. Mas gwapo ni Dirba, diri may maghigda. Hayahay. So, nara among mga sinina, ipamutang na nako dira. Muni part balay sa akong pamangkin. Diri ko kay. Please ko kaayo, nya limpyo kaayo. Nya ang ihang bintana o higot. Wala kabalo akong pamangkin kat me. Sabi ni asa ko ni kat agi ko direk bintana para makasulod. Mauna iha o. Akong pamangkin niya ulit tao. Diri sa minitambay sa ihang salod siyang balay. Na, yung mga ganun. So, nag-ilis ako guys. Mara akong sanina guys. Na, Slide si vlogger na gamay ba? May tatong imong akong ate guys. Hi ate. Ate sa bukid. Kuyog gikan mig simbaring. Kuyog itaw ni sa ako ah. Saglayo kayo. kapoy ay Kaon ra siya libing manok. Nga saging lubi. So guys, dili lang sa taman ta guys. Ha? nalagay mo tanong daan na. Gani. Dito nga part guys. Sikbit na sa mong kaela pa na guys. Hapit na gid mo ulan guys. Nagpaabot na lang jud mi sa manok. Dito nga part tong mga onggoy. O pa na ko mabisitahan niya. Ini kuman ako kaon sa among gipaluto nga manok sa among caretaker. So, kung dili pa ni mag-ulan, magkat-kat may dira dapitaw niya. O, diba? Sunod guys. Nasa kadiha, naon sa kadiha? Slide. Ha? Pag hinay dira, kanay siya guys, 5 years old pa na, bago pa na nag-5. O, dagan-dagano lang na niya. O, asa kakitaan eh. 5 years old, nagdagandagan, nag-vlog. Limpyo. Iyahaw bitong gidagandagan. Ako dito ta na abtan ko 20. Apila, tirahay mi dirbe. Tirahay mi. Kanang ako cellphone ba kay ako. Ay. Kung ano hindi kay ako ang umay. How's your day? How's your day? Yak man. So, pati ano, naong lang eh. Bebe, apila to. Ay, salip di mong nawon. Picture po din siya. Pa-stress. Unsa di ay na video? Diyan ka kay Marid. Ito bang darbe? Ah, hunggoy na mo. Ah, oh, di ba? Gwapo ang 5 years old na mo, no? Ito bang be? Oh, di ba? Murag sikuan og mata. Exactly. Hi! I-promote akong kuan be. Don't forget subscribe. Gina. Yan na nimo sa imong kuan. Uy. Don't forget subscribe the YouTube channel of my aunt. Don't forget Don't forget subscribe the channel of my mommy. the channel Of my mommy, the Gingging. mommy Gingging. Bisayang kulot. Bisayang Kulot. Thank you. God bless us all. Tubang utro. Ah, grabe ko puwa. Nana kayo yab. Nana kayo yab. Wala. Ganun malaman. Wala. Dapat mong huyab na ka. Bata pa ko. Bata pa ka? Hindi ako bata pa ko. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Bata pa ba ko? Ulit nang dako utro. Oto ay ni Dagan Sing. Sing. Ingon ni mo walay manok. O perting daghana to nanagan pa ibabaw oh. Oo, kitaon magani diri akong gi-zoom oh. Ayaw labaya dudong kay dal una nato. Ako to nato na ron sulod sa ako. Kita na. Amo ay langan kitsa pa malaintay iya nag-up na. Oh, layo kayo ba? Nag-up gud akong cellphone. Oh. In that portion, that is a chicken. Come on, slide ko mo.
Turasing up, perting daghana, oh. Kitan manggani na. Oo, gubala. Oo, tura. Kasi mo kuan. Ay kanin. Imo na sa. Sige guys, diri lang sa mi. Taman guys, kay gukdo na ako itong mga manok. Akuto na mo to. Okay. Babayo. Blizazo.